Joke time ni Tatay Bembem. Sugilanon nga nag-uluhan. Grabe. Mama, kailangan sa magkama. Chloe, dili na nako kaya. Ayaw pang ingon ni anak, ma. Dili na nako kaya. Ingon palagi ko sa imo ni Adto, nga ato lang padokturan ang imong buyo ko. Dili ka musukot. Ayaw mibiyai, ma. Dili na nako kaya. Dili na nako kaya, Chloe. Ayaw pang ingon ni anak, Mama Kati. Maluoy ka na mo ni Papa. Ayaw tawag ni biyahe, Mama Kati. Dili na nako kaya, Chloe. Dili na nako kaya. Baho kag ba palayo, day. Joke lang.